katapos nga panahon sa kalibutan karon. Madungog o atong makita ang mga gubat, bagyo, linog o kamatay. Managminyo ay ang lalaki ngadtos lalaki, babayi ngadtos babayi, adunay mga panagbangi, pagpangawat, pagpanglugos, adiksyon o korupsyon bisan sa kasimbahanan. Kini mao'y tino nga ilhanan nga ang katapusan ug ang pagbalik ni Jesus haduol na. Ang atong Ginoong Hesukristo nagingon, gawas kung ang tao magpakatao pag-usap, dili gayud siya makakita sa gingharian sa Dios. Higala, buot sa Dios nga ang tao masayod ug maandam sa maong adlaw. Buot siya nga ang tao mamaluwas ug mabatunan ang kinabuhing dayon. Apan unsaon man sa tao magpangaliya kaniya nga wala man niya tuuli, ug unsaon man sa tao sa pagtuo kaniya nga wala gayud niya hingdunggi, ug unsaon man sa tao sa pagkadungugon walay magwawali, sa tumong ug tuyo nga kami makaalagad diha kaninyo, gimugna kining tulumanon ang tingog sa reforma. Isgutan ang mga tagna nga naisulat sa Biblia ug ang dakong pagpangandam o pagreporma sa kaugalingon. Ang tingog sa reforma. Ang tingog nga mohatag og pasidaan, mohatag og katin-awan, mudanag sa imong dalan ug mogiya kanimo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang tingog sa reforma. Ang tingog sa reforma. Ug karon aniya ang inyong alagad. Maayong gabi alang sa atong mga higalag mga kaigsunan, mga suki nga tigpaminaw dinhi nining atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan Brother Aldrin Romo, magapakiguban na usab diha kaninyo sulod sa usa ka takna nga tulumanon sa paghisgot mga higala sa mga pulong sa Dios. May kalabtanan sa katoang kaluwasan, no? Unas tanan ato nga pasalamatan ang Dios tungod kay siya naghatag kanato og panahon mga kaigsunan or maayo nga panahon niya, maayo nga panglawas aron usab nga kita makapangalaga diha kaninyo dinhi usab sa kahanginan mga kahigalaan, na unya salamat usab sa tag-iya ining mga istasyon, labi na pinangunahan no sa ato ang CEO si Doc Remilito Oy. Kauban usab sa iyahang tibuok nga pamilya nga naghatag usab no pagtugot nganhi kanato mga higala nga sa diin kita usab makahimo sa pag program dinhi sa kanginan dinhi sa XFM Cebu 88.3 pagpahat nga na kaninyo sa mga pulong sa Dios. Now salamat usab no sa nagadumala nining mga istasyon, pinangunahan usab sa ato nga station manager si Sir John Lee King og ingon man usab no sa ato nga kauban speakers lawak si Sir Louie Nakwa og ingon man usab kang Sir Romelo Nobinario. Salamat usab og kauban kang Ma'am Melona Nobinario. Now sa ato nga mga kahigalaan og mga kaigsunan mga sa dili pa ta no mopadayon sa unahan aron usab mga kaigsunan sa pagtimbaya nga na kaninyo no ato na nga ihatag nga na kaninyo no nga ato ang contact number mga kaigalaan alang usab sa inyo nga mga pangutana mahitungod usab sa ato ang program no nining kagabhion or mahitungod usab sa mga doktrina nga gidala sa Seventh-day Adventist Reform Movement sa mga pulong sa Dios nga atong gisgutan dinhi kung kamo adunay pangutana na mahitungod sab sa ato nga gisaysay diha kaninyo. Pwede usab kamo nga mo text nganhi kanato mga kaigsunan sa 0976 555-1008 no sa mga higala natong mga kaigsunan. Mo ni ang ato nga numeros bunako 0976 555-1008. O di ba kaha no sa ato ang mga kaigsunan nga naalans dool bisitaha ang ato ang opisina og naarosab diha ang ato ang simbahan mga kaigsunan diha sa may Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, Syudad sa Talisay no sa mga higala natog mga kaigsunan diha nga naalangs duol no. Unya sa mga kaigsunan nato nga gusto usab mo mangutana pinagi usab sa ato ang Facebook page.
I-search lang ninyo mga kaigsunan ang SDARM nya Central Philippine Union Conference. Or in short mga kaigsunan na ay makita ninyo nga SDARM Central or CPUC no. SDARM CPUC. No, mo na ato ang Facebook page mga kaigsunan dinhi sab sa Visayas na including Masbati mga higala. Kung kamo adunay mga pangutana, pwede ninyo na i-message aron usab nga matagaan og pagtagad ang inyong mga pangutana mga kaigsunan. Kung maghisgot kita mahitungod usab sa mga pulong sa Dios or kanini ang pulong sa Biblia mga kaigalaan or sa mga pulong sa Dios may kalabtanan no sa ato usab nga kaluwasan. Now sa dili pa ta mo padayon sa unahan mga kaigsunan aron usab pagtuon usab nining lain usab nga topiko nga atong pagahisgutan nining kagabhion. Magampo na kita alang sa giya usab balang espiritu nganhi kanato. Dalaygon og silimbahon ng mga Dios nga naikaw sa kitaas sa mga langit ani usab ang imong alagad nining kagabhion magapahat ngadto sa katawhan nga nagapaminaw nining mga istasyon sa imong mga pulong aron sa pagpadasig o pagpaligon sa among pagtuo. Hinaut lamang nga ikaw magagiya o magapanalangin ining mga pulong nga kini usab mahimong inspirasyon ngadto nila o nga sa mga nagmaloyahon mahimong manumbalik usab ang pagpangalagad o kadasig sa pagpangalagad diha kanimo ilabi na ang nahaw ng gugma sa pagpangalagad diha kanimo. Ikaw lamang magapanalangin ilabi na usab sa ilang mga panginabuhian o yan man usab ikaw magapagkamaayo sa tanan nga panahon ilabi na sa tagiya usab nining maong istasyon. Ikaw sa magahimo kaniya isip usa ka iano nga ginamiton nga sa diin mapahat usab ang mga pulong ang imong mga pulong dinhis kanginan. Ikaw lamang magapanalangin usab sa mga nagadumala nining maong istasyon o hinaut nga ang gugma kalinaw pakigdait mo'y manaas matag usa kanamo. Di ko na lamang pagtuo bisan pa man sa mga pagsulay nga maabot sa among kinabuhi kami makahimo sa pagbarog nga maligon. Kining tanan og isalig og gitugyan gilawmang madawat sa ngalan ni Jesus manluwas. Amen. Salamat kayo no sa pag-view o pag-share usab no sa ato nga Facebook live brother Pastor Nap Di Costo no ang sab sa ato mga kaigsunan no brother Bernie Pajardo. Matud pa ni Ramil Martorillas, matud pa niya mawala ba ang kaluwasan brother? I don't know kung unsay pinakapunto ni Sir Ramil Martorillas no. Kung specific ba sa usa ka tawo kung mawala ba yang kaluwasan or maundang ba no. So kung maghisgot kita ngadto sab sa individual mga kaigsunan, actually ang kaluwasan sa tao abli pas pagkakaron. Pero dunay kinutuban mga kaigsunan sa diha nga mag-close na ang gitawag nato og provision alang sa katawhan. No? Pero dili ta magsalig no tungod kay moabot pa nang maong provision or close provision. Kay basin bayaon niya og mahiabtan tas kamatayon mga kaigsunan niya. Pakyas na sa pagpangandam sa atong kaugalingon diha palang daan no mahimo nga ang kaluwasan no sa individual mga kaigsunan mahimong mabutang sa alanganin no. Unya kanada ba ang constant nga pag-refuse sa gitawag natog pag-repent no. That is the sin against the Holy Spirit mga kaigsunan, the same no. Nga doon ay close provision mga kaigsunan sa individual bisag buhi pa. Kay ngano no ang sala batok sa blang espiritu mga kaigsunan di gayud pa sa iluon no makasala ta ngadto sa amahan ngadto sa anak mapay paglaom pero ang sala batok sa espiritu mga kaigsunan mo ay medyo bugat no kay nasulat na no nga matod pa kung nakasala kita batok sa balang espiritu mo nay delikado. Mo na atong matngunan mga kaigsunan no.
So kani sa pangutana ni Sir Ramil Martorillas, no? Sa sunod, no, nga iyang gi-comment ang amo kining gituhuan og among blessed hope. See you on air, my King, my Savior, my Lord and my God. Amen, no? Salamat kayo, no, Sir Ramil Martorillas, sa imong pagtuo sa atong labang makagahom tungod kay kita mga kaigsunan sumala pa ni Kristo. Bulahan ta, no? Although nahimo nga bulahan man si Thomas, mga kaigsunan, si Thomas, no? Usa ka disipulo ni Kristo, kay nakita niya si Kristo, nakita niya, nahikap yun niya, okay, niya pa di gyud ko mutuog, di ko makahikap sa iyahang samad, no? Makatapion sa iyahang kamot ngadtos kilid sa iyahang manluluwas, o makita niyang mga samad sa lansang, mga kaigsunan, nga nas mga kamot sa atong manluluwas. Muna giingon ni Thomas, mga kaigsunan. Pero sa diha nga gi-explain kaniya ni Kristo, gipahikap yun siya, no, sa iyahang wish, sa iyahang kaugalingon, mga kaigsunan, nagihatag yun sa Ginoo nga to niya. O niya sumala pa ni Kristo, bulahan siya nga wala makakita. Ug mao kana kita karon, mga kaigsunan, tungod kay wa natay Kristo nga makita, nga atong mapamatud-an nga ang iyahang kinini ang kasingka o iyahang kinini ang kiliran, no, makita nato tong gidughang, makita nato iyang mga palad. Ang ato na lamang ang mga ebidensya, mga kaigsunan, nga naas nasulat. Niya matod pa niya, bulahan kadtong nagatuo, no, labi na kadtong wa makakita, mga kaigalaan. Now nini nga kagabhion, mga kaigsunan, ato nga pagatun-an kinini ang usa ka batan-on, mga kaigsunan, nga nada ngadto sa Babylonia. Usasab sa mga author, mga kaigsunan, ining mao nga Biblia, no, si Daniel, mga kaigsunan, no, di nato idaghang o di na nato ilayo, mga kaigsunan. Kini si Daniel, mga kaigsunan, usa ka batan-on nga nada usab ngadto sa Babylonia, tungod kay ang kining maong Babylonia, mga kaigsunan, gisakop, no, or kinini ang Israel gisakop sa Babylonia. I mean, no, medyo nabaliktad man, no. Ang Daniel 1 versikulo 8, mga kaigsunan, maton pa dito, apan gituyo ni Daniel sa iyang kasing-kasing nga dili gayud paghugawan or paghugaw sa iyang kaugalingon sa mga lamiang pagkaon sa hari or kalanon sa hari, bisan sa bino nga iyang ginainom, busa iyang gipangayo sa prinsipe sa mga yunuko nga dili gayud hugawan niya ang iyang kaugalingon. Muni usa sa mga hangyo ni or muni gihimo ni Daniel, mga kaigsunan, sa dihang didto siya sa hari o didto siya sa kanini ang Babylonia, mga kaigsunan. Gani ang usa ka komentaryo ni ini nag-ingon, mga kaigsunan, among the children of Israel who were carried captive to the Babylon of the beginning of the 70 years captivity were Christians, patriots, men who were as true as steel to principle, who would not be corrupted by selfishness, but who would honor God at the loss of all things. Muni mga nada dito, mga kaigsunan, no? In the land of their captivity, these men were to carry out God's purpose by giving to hidden nations the blessings that come through a knowledge of Jehovah. They were to be His representatives. Never were they to compromise with idolaters. Wala sila mo suno dito trabahos, mga taga Babylonia, mga kaigsunan, no? Wa nila gikompromiso ilang kaugalingon ngadtos mga nagsimbag Dios. Their faith and their name as worshippers of the living God, they were to bear as a high honor. And this they did. In prosperity and adversity, they honor God and God
honored them. Diha mga kaigsunan, no, atong makita sa malapas mga komentaryo nga kini siya o kining maong mga batan-on mga kaigsunan, ni barog sila bisan taliwala mga kaigsunan sa kalisdanan or kahamugaway or prosperity mga kaigsunan, sila mihimaya or misunod o ilahang gitahod ang Dios mga kaigsunan. O gani ang Dios nagtamod ni ana, no, sa ilahang gihimo mga kaigsunan. O gani kining mga batan-on na ilalom sila sa usa ka pagsulay mga kaigsunan. Unsa na nga pagsulay, no? So usa sa mga instruction sa hari mga kaigsunan kang Aspinas ang agalon sa iyang mga sulugoon. Labi na mahitungod pipila ka mga anak sa Israel. Usa na diha, no? Si David, si Daniel, si kinini ang kining mga mahisgutan man ni nato karon mga kaigsunan, no? Doon na siya isugo ngadto sa iyahang labaw nga mga mayordomo siguro itawag ani, no? Daniel 1 versikulo 2 laktaw ngadto 4 or Daniel 1 versikulo 3 o 4. Sumala pa dinhi mga kaigsunan nagingon Daniel kapitulo 1 versikulo 3 o 4 nagingon, ang hari misulti kang Aspinas ang pangulo sa iyang mga yunuko nga pasudlo niya ang pipila sa mga anak sa Israel katong kaliwat sa harianon og sa mga halangdon. Mga batan-on nga kang kinsa walay ikasaway, hinunoa gikahimutan kaayo og batid sa tanang mga kaalam og tinugahan sa kahibalo og manggialamon sa siyensya og ang kapid-an nga angay ipahaluna sa palasyo sa hari og ang iyang og nga iyang tudloan sila sa kahibalo og sa pinulungan sa mga kalyanhon. So kana mga kaigsunan, no? Kini sila mga sumalapas maong saysay nga walay ikasaway, no? Gani gitudloan sila sa mga pinulungan sumalapas sa mga kalyanhon. Mo man ay mga pinulungan mga kaigsunan, no? Dias Babylonia mga kaigsunan at that time, no? Unya sumala pa, no? Isip mga binihag mga kaigsunan, no? Apil na dinhi kini si matod pas Daniel 1:6 ang mga usas mga nabihag mga kaigsunan or igno na to upat ka mga binihag mga kaigsunan nga mga batan-on nga gida ngadto sa Babylonia, kini sila walay lain mga kaigsunan kanang gisgutan dias Daniel 1 versikulo 6. Karon ang pipila niini kanila mao ang mga anak sa Huda nga si Daniel, usa na diha mga kaigsunan, si Daniel, si Ananias, then si Misael og Azarias. Kini in the later part mga kaigsunan, kani sila gipanghinganlan naman ni sila dili na o doon na sila ingalan mga kaigsunan nga kanana ang sumala dito sa ilang mga Dios, no? Kini silang upat ka mga batan-on mga kaigsunan sa dihan dito sila sa kini ni ang Babylonia. Pero kining maong mga batan-on mga kaigsunan nga ni barog bisan pa man sa kalisdanan, bisan pa man sa Canada ang kalisod, no, nga ilahang na hiaguman, no, labi na gida sila ngadto sa lugar nga kanana ang di murag halos di ka kuan ba, no, makawa sila kagawasan mga kaigsunan, no, ingno nato, no. O gani ang usa ka komentaryo ni ini mga kaigsunan nag-ingon, among those who maintained their allegiance to God were Daniel and his 3 companions. Illustrious examples of what men may become who unite with God or with the God of wisdom and power. From the comparative simplicity of their Jewish home, this youth of royal line
were taken to the most magnificent of city and into the court of world's greatest monarch. Asa sila at that time unay pinaka dako nga gingharian mga kaigsunan, seeing in this youth the promise of remarkable ability. Nebuchadnezzar determined that they should be trained to fill important positions in his kingdom, that they might be fully qualified for their life work. He arranged for them to learn the language of Chaldeans, and for 3 years to be granted the unusual educational advantages afforded princes of the realm mga kaigsunan. Muna gi instructions hari na katotong gisgutan ganiha gidugangan dinis mo nga komentaryo mga kaigsunan. Kini sila si Daniel og katong tutulo nila ka mga kumpanya. Actually dili lang sila pero usas mga i-highlight nato mga kaigsunan, kini si Daniel og tulo niya ka mga kauban. Gitagaan sila og pinasahi nga kini ni ang edukasyon mga kaigsunan nga makat-on sila pinulungan sa kalyanhon, no? Educational advantages ang gihatag kanila mga kaigsunan. Kanana ang makaya lang sa ilahang panahon mga kaigsunan ngadtos mga prinsipe o mga prinsesa, no? So sa ilahang experience mga kaigsunan ini maong mga batan-on, no? Unsa may gi-emphasize mga kaigsunan dinhi nga kinini ang bisan sa mga ginagmayng mga butang mga kaigsunan, atong bantayan, no? True success in any line of work is not the result of chance or accident or destiny. No, it is the outworking of God's providences, the reward of faith and discretion, of virtue and perseverance. Fine mental qualities and a high moral tone are not the result of accident. God gives opportunities. Success depends upon the use made of them. To make God's grace our own, we must act our part. Muna siya mga kaigsunan, no? Nga kanang grasya mga kaigsunan, no? Atong maangkon, no? Ang grasya sa Dios mga kaigsunan, mo doon na tayo himuon sab sa ato ang kaugalingon, no? Mo nag-ingon ako ba sa kung partes kaluwasan mga kaigsunan, kanana ang luwason na ka, no? Tuntunan na ka og nahog sa gahong, tuntunan nagpisi og di gyud gani mo gunit, adi gyud maluwas mga kaigsunan, no? Kana siya usa na sa illustration mga kaigsunan. His grace is given to work in us, to will and to do, but never as substitute for our effort. Muna siya, no? How did they become fitted for a position of so great trust and honor? It was faithfulness in little things that gave complexions to their whole life. They honored God in the smallest duties as well as in the largest responsibilities. Unsa di ay mga kaigsunan? Nahimo silang haom sa usa ka posisyon mga kaigsunan at during that time, no? Kay kini si Daniel manggod, no? Kung imong tan-awon, doon na siya dako nga katungdanan usab sa mong gingharian. Tungod kay matinud-anon silas gamay mga kaigsunan, ilang gitahod ang Dios bisan sa mga gagmay nga mga duties nga gihatag ngadto nila. Not only kanana ang gagmay mga kaigsunan, even larger responsibilities sumala pa, sila nahimo nga nagmatinud-anon. So diha nga bahin nahimo silang gitawag nato og haom mga kaigsunan sa gitawag nato og position nga gihatag or gitrust ngadto kanila. Tungod kay unas tanan, mo lagi na gingon mga kaigsunan sa panutihon, kung kasaligan sa mga gamayng mga butang, mahimo usab nga kasaligan ngadto sa mga dagkong butang.
So bisan ginagmay mga kaigsunan nga responsibilidad nga gihatag ngadto nila, kining upat ka mga batan-on mga kaigsunan mo'y gisahit nato dinhi, nahimo sila nga gitawag nato og nagmatinud-anon. No, diha silang pagkamatinud-anon, no, nahimong haom sila mga kaigsunan sa gitawag posisyon nga gihatag sa Dios kanila. Unya tungod sa ilahang pagkamatinud-anon gigantihan sila mga kaigsunan. So adunay gihimo mga kaigsunan, Daniel 3 bersikulo 1 ngadtos 2, si Nabucodonosor ang hari nagbuhat usa ka larawan nga bulawan nga may gitas-on nga kanuman ka maniko ug ang gilapdon ni ana unom ka maniko. Kini iyang gipahaluna sa kapatagan sa Dura sa lalawigan sa Babylonia. Muni gihimo sa hari mga kaigsunan, solsol sabnis iyahang mga advisors nya, patukod din siya og iyahang larawan mga kaigsunan nya. Gusto niya onya si Nabucodonosor ang hari nagsugo sa pagpatigom sa mga kadagkuan, sa mga tinagyanan ug sa mga gobernador, sa mga maghuhukom, sa mga mamahandi, sa mga magtatambag, sa mga presidente o sa tanang mga punuan sa mga lalawigan. Salamat kaayo sa pagpakiguban nato, Ma'am Lorna Margarita. O dinhi padayon mga kaigsunan, sa mga magtatambag, sa mga presidente o sa tanang mga punuan sa lalawigan aron mutambag sa dedikasyon sa larawan nga gipatindog ni Nabucodonosor nga hari. Sige mo sa hari mga kaigsunan. Nagtukod siya larawan, no, nga dako kaayo mga kaigsunan iyang image. Gusto niya niya din hinadayon. Padayon mga kaigsunan sa bersikulo 3, unya ang mga kadagkuan, ang mga tinugyanan ug ang mga gobernador, ang mga maghuhukom, ang mga mamahandi, ang mga magtatambag, ang mga presidente ug ang tanang mga punuan sa mga lalawigan na nagkatigom dito sa dedikasyon sa larawan nga gipatindog ni Nabucodonosor nga hari og sila ming tindog sa tubangan sa larawan nga gipatindog ni Nabucodonosor. Unya, ang 4, unya ang magpapahibalo misinggit sa makusog kaninyo ginasugo o mga katawhan, mga nasod ug mga pinulungan nga sa takna kamo makadungog sa tingog sa trompita, flauta, alpa, sa kabuchi, salterio, dulcimili og sa tanang matang sa tulonggon, humapa kamo og simbaha ang larawan nga bulawan nga gipatindog ni Nabucodonosor nga hari. Og bisan kinsa kadto nga dili mohapa og mosimba, igatambog sa mao nga takna sa taliwala sa mga usa ka hudno nga nagadilaab sa kalayo. Mo ni mga advice mga kaigsunan, no, ngadtos kanini ang hari ang tumbong ra gyud ani aron nga kay nadiskitaan nila ning duha or upat mga kaigsunan nga nagmatinud-anon, no. Unya dinhi mo toy hibuon ngadto kanila mga kaigsunan, busa niadtong takna sa pagkabati sa tanang mga katawhan sa tingog sa trompita, sa flauta, sa tanan, no, katong gisgutan nato ng mga tulonggon mga kaigsunan og sa tanang matang sa tulonggon, ang tanang mga katawhan, mga nasod og pinulungan ming hapa og ming simba sa larawan nga bulawan nga gipatindog ni Nabucodonosor nga hari. Nya padayon Daniel 3:8 mga kaigsunan. Ngadto laktaw nga 12. Tungod nini niadtong panahon na may pipila ka mga Kaldianhon nga ming duol og ming pasaka sa sumbong batok sa mga Hudiyo. Unya sa bersikulo 12 mga kaigsunan, adunay pipila mo nilang sumbong mga kaigsunan, adunay pipila ka mga Hudiyo nga imong gitudlo ibabaw sa mga buluhaton sa lalawigan sa Babylonia. Mo na ni akong giingon, no,
Mao naman igingan nila ngadtos mga batan-on mga kaigsunan. Ha? Si Sadrak, Misak og si Abednego. Mao man to ganihan no, si katong tutulo ka mga batan-on mga kaigsunan nga kauban ni kanini ang Daniel mga kaigsunan, si Ananias or si Sadrak, nya si Misael, si Misak og si Asarias mo ni si Abednego mga kaigsunan, name after their gods, gingan naman ni nila, giusab niya ngalan. Nya gisombong nila mga kaigsunan tungod lagi kay kinini ang gusto nila nga o kay nakita nila nga sumala pa wa mo hapa. Kining mga tawhan na uhari wala magtagad kanimo. Sila wala mo alagad sa imo nga mga Dios ni misimba or mosimba sila sa larawan nga bulawan nga imong gipatindog. Mao na ilang sumbong mga kaigsunan. Dinhi makita kung unsa sila ka matinud-anon no kining na tulo ka mga batan-on mga kaigsunan. Uloingon nato no nga mga kinini ang gagmay lamang nga mga butang. No, maayong gabi kang Jiski Alquisalas Partusa. Hello, happy evening Pastor, watching here in Pitan, Barili, Cebu. Sipa kayo. Shout out ko sa akong mga brothers Cyril, Raymond, Naldax, Kerry, Charles and Crisanto. To God be the glory. Pastor, kanos ana nato ma-determine na nakasala natabatok sa balang espiritu. Sa gisgutan na nato ganihan no, lakbitan na to gamay. Usa sa kanana ambang dunay invitations pag hinulsol nya kanunay nato nga kanana ang gina-refuse mga kaigsunan. Mo nay nasulat no. Constant refusal to repent. Mo nay sala batok sa balang espiritu. Nya muna matingala ta no, murag wa naman gi konsensya ta no, di na ta bation og kanana ang kabalaka mga kaigsunan bisag nihimo na tag sayop. Di nga bahin ba no? Ato na makita nga ang balang espiritu wala na ni hatag kanato og maayong nga konsensya mga kaigsunan. So diya no, kana siya mo'y usa sa mga kanana ang makita nato. Usa na sa mga gipakita o gipadayag usab diha sa Biblia mga kaigsunan. Na padayon ta. Unya si Nabucodonosor no, padayon ta dining mao nga story mga kaigsunan nila no. Unya si Nabucodonosor sa iyang kapungot og kasuko nagsugo sa pagkuha kang Sadrak, Misak og Abednego. Nan ilang gidala kining mga tawhana sa tubangan sari. Nya si Nabucodonosor mitubag og mingon kanila, tinuyo ba sa kabubuton nga kamo o Sadrak, Misak og Abednego nga kamo dili mo alagad sa akong Dios ni mosimba sa larawan nga bulawan nga akong gipatindog? Munay pangutanas hari mga kaigsunan. Salamat usab no kang Sir Partusa. Ya dinhi mga kaigsunan, sumalapas bersikulo 15. Karon kung kamo andam nga sa bisan unsang takna nga kamo makabati sa tingog sa trumpita, sa plauta, sa alpa, sa kabuchi, sa salterio o sa dulcimili o sa tanang mga matang sulunggon mga kaigsunan, nagisgutan dia manghapa og manimba sa larawan nga akong gibuhat. Apan kung kamo dili mo simba sa maong takna, gitambog kamo or igatambog kamo sa taliwala sa hudno nga nagadilaab sa kalayo, kay kinsa ba kanang nga Dios nga makaluwas kaninyo gikan sa akong mga kamot. Kuyo kayo mga kaigsunan no. Ang panganti ni kinini ang King Nabucodonosor mga kaigsunan. Kinsa ba kuno nga Dios? Kinsa ba nang Dios nga makaluwas kaninyo gikan sa akong mga kamot? Dugang pagtimbaya no ni Sir Partusa. Shout out ko sa akong mama Erlinda o Papa Charles while naminaw naghigda-higda. No, maayong gabi ug maayong pagpaminaw kaninyo. Dugang dinhi sa bersikulo 16 mga kaigsunan. Si Sadrak, si Misak ug si Abednego mingtubag ug mingon sa hari.
O Nabucodonosor, kami dili kinahanglan nga motubag kanimo nining butanga. Mga maisog ni nga mga batanon, mga kaigsunan, no? Basta-basta kay ang hari, no, nagmando, tubag yun sila sa insakto. Kami dili kinahanglan nga motubag kanimo nining mga butanga. Kung mao kana ang among Dios, matod pa nila, ha? Kung kanang among Dios nga maong among gialagaran, makahimo sa pagluwas kanamo gikan sa hudno nga nagadilaab sa kalayo. Nya sila magaluwas kanamo o siya magaluwas kanamo gikan sa imong kamot o hari. Apan kung dili o galing, tanawon sa kanana ang bugat ilang pamahayag mga kaigsunan, no? Og mga higala. Kung o galing, no? Sumala pa nila, apan kung dili o galing, angay mo nga hinsayran o hari, nga kami dili gayod mo alagad sa imong mga Dios. Ni mo simba kami sa larawan nga bulawan nga imong gipatindog. Isog nga pamahayag mga kaigsunan, no? Nga kung luwason sila sa Dios, no, nga ilang gialagaran, sumala pa, so be it, no? O kung dili, mao gihapon, no? The same mga kaigsunan, kung dili, pero dili gyud og dili sila nga moalagad sa gipatindog nga larawan sa hari, mga kaigsunan, o sa ilaha nga mga Dios. Mo nay pamahayag mga kaigsunan ining tulo ka mga batanon nga giakusahan. Naton dili akusa man ni kay actually wa magid ni sila mohimo atos pagsimba mga kaigsunan, no? O gidang atos gitaral mga kaigsunan sa tubangan sa hari. Unya versikulo 19 atos 23 mga kaigsunan giingon, unya si Nabucodonosor napuno sa mapintas nga kasuko. Grabing kasuko sa hari mga kaigsunan. Og ang dagway sa iyang naong nausab batok kang Sadrak, kang Misak og kang Abednego. Busa misulti siya og nagsugo nga ilang initon ang hugno sa 7 ka pilo labaw sa naandan nga kainit. Og nagsugo pa sila o siya sa pipila ka mga tawo nga kusgan nga diha sa iyang kasundaluhan sa panggapos kang Sadrak, kang Misak og kang Abednego. Og sa paghulog kanila ngadto sa hudnos kalayo nga nagadilaab. Nan kining mga tawhana gipanggapos nga sinul-uban sa ilang mga kalsones, sa ilang mga sinina, sa ilang mga kupo og ang uban pa nilang mga bisti og gipanghulog ngadto sa taliwala sa hudno sa kalayo nga nagadilaab. Busa tungod sa pagkadinlian sa sugo sa hari og ang hudno mainit uyamot, ang siga sa kalayo nakamatay ni adtong mga tawo nga nagsakwat kang Sadrak, Misak og kang Abednego. Di basta-basta kainit mga higala. Kay bisan katong mga kusgang tawo mga kaigsunan nga nagsakwat nining tulo ka mga batanon aron ihog ngadto sa hudno, mo pay unang nangamatay mga kaigsunan. Og kining tulo ka mga tawo, kining Sadrak, Misak ug si Abednego mga kaigsunan nangahulog nga mga ginapos ngadto sa sulod sa hudnos kalayo nga nagadilaab. Padayon na to, no? 24. Unya si Nabucodonosor nga hari nahibulong ug midali sa pagbangon, siya misulti og miingon sa iyang mga magtatambag. Dili ba tulo ka tawo ang ginapos atong gipanghulog sa taliwala sa kalayo? Sila mitubag ug miingon sa hari, matuod o hari. Nindot pa unta kayo mga kaigsunan, no? Atong padayonon. Pero ang atong oras mga kaigsunan, di naman mo yun mutugot, no? Ato lang ni padayonon sunod nato nga mga program usab dinhi nining istasyon mga kaigalaan og mga kaigsunan. Ato nang tapuson, no? Ato ang program pinagi usab sa usa ka pag-ampo. Dalaygon og silimbahon ng mga Dios nga naikaos kitasaan sa mga langit. Nini nga kagabion, salamat. Nini nga kagayonan imong gihatag sa mga alagad. Ikaw lamang mga panalangin. Nini mga pulong nga kini usab mo'y makapadasig ani kanamo nga sa diin magmatinudanon bisan pa mas mga gagmay nga mga katungdanan nga imong gipiyal usab nga ni kanamo. Panalangin usab mga tagusa nga makahimo kami sa pagbarog, labi na sa bulog usab sa mga pagsulay o sa mga tentasyon nining kalibutan. Ikaw sa mga panalangin sa mga nagadumala nini mong istasyon, ilabi na sa tagiya sab nini kining tanan mong gisalig itugyan
Ilamang madawat sa nasus manluwas. Amen. Hangtod sa sunod higayon mga kaigalan ug mga kaigsunan dinhi sa ato nga programa ang tingog sa reformasyon, no? In behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement, kinis Brother Aldrin Romo, magaingon kaninyo daghang salamat ug maayong gabi kaninyong tanan. Kining huni nga inyong nabati mo'y usa ka timaan nga natapos na usab ang atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan, temporaryong manamili diha kaninyo uban ang pag-ingon, bulan sila nga nagabasa, nagapatalingog ug mituman sa pulong sa Ginoo kayang panahon hadol na. Ako sa kinasingkasing magadapit kaninyo sa pagpaminaw kanunay ning maong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini nga tulumanon gidalit nga na kaninyo pinagi sa Seventh-day Adventist Reform Movement ang tingog sa reformasyon. Hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.